Mines and Geosciences Bureau kon MGB-7 mosusipak kung may fault ba sa lungsod sa Poro o Tudela sa Islas Camotes di inahunlak ang usa ka plateau sa milabay nga semana. Samtang lakip sa rekomendasyon sa MGB-7 nga dili una gamiton ang Alta Vista Elementary School nga nabantayan usab ang pagpangliki ang mga school building. Si Luan Merondina adunay live report. May Lansubling mibalik sa Camotes Island ang mga geologists sa MGB-7 ug dugang mga apitadong dapit ang ilang nasuta. Gawa sa 1 kilometer linear distance tension crack nga nakita sa Purok Lapu-Lapu, Samin-Samin ug Banag sa Barangay Libertad, laing duha ka mga panimay usab sa Purok Amatin sa Barangay Libertad gihapon ang nabutang sa risgo kay nagpatong kini sa nahunlak nga bahin sa yuta. Hinuon na pabakwit na ang mga pamilyang nagpuyo niini. Dugang nasuta sa taga MGB-7 nga namiligro usab ang Alta Vista Elementary School sa Barangay Alta Vista sa lungsod sa Poro. Nakitaan usab og mga pagpangliki ang mga school building sa maong tunghaan. It is already an indication that there may be a much bigger cracks at the rock where the building is standing, no. But as of now, sa building pa makita. So di pa gyud siya ingon nga ingana ka grabe. Nevertheless, we recommend to Municipal Disaster Risk Reduction Management to continue the monitoring on a daily basis. Subay niini, girekomendar sa MGB-7 nga dili una gamiton ang maong tunghaan. Sa pagbisita usab sa taga MGB-7 sa lungsod sa San Francisco, nasuta usab nilang nabutang sa risgo ang kapin sa napo ka mga panimay sa Barangay Monte Alegre nga nahimutang sa tiilan sa slope nga delikadong mahunlakan sa yuta. Napabakwit na hinuon ang mga mulupyo sa dapit. May nakita usab nga paglihok sa yuta sa Barangay San Isidro apan wa hinuoy mga panimay sa dapit. Nasusi na usab sa MGB-7 ang lungsod sa Tudela, ilabi na ang tulo ka mga apektadong barangay. Subay niini, mitambag ang taga MGB-7 sa lokal nga kagamhanan sa tulo ka mga apektadong lungsod nga mas maayong mapangitaan og paagi nga ma-relocate ang mga apektadong pamilya kay kinahanglan pagayong obserbahan ang mga dapit nga may mga pagpanglihok sa yuta. Hinuon gitataw sa MGB-7 nga manginahanglan pa usab og taas nga pagtuon aron masuta kung ang nahitabong tension cracks nagpasabot ba nga may fault sa maong mga dapit. Atong makita dayon is the tension cracks. But whether the tension crack is a fault or not, it needs further verification pa na. But whether it is a fault or not a fault, it's dangerous na lang. Lan nagpadana og request ngadto sa Viscom ang taga MGB-7 ug RDRRMC aron makagamit og kahimanan alang sa ipahigayon unyang aerial survey. Lan? Daghang salamat, Luan Merondina.